Okay. Okay, let us pray. Let us pray. Silence, please. Let us pray. Father God in heaven, dako ang among pasalamat diha kanimo Ginoong Dios. Sa usa ka higayon nga ginabukos nimo sa imong paghigugma, dahil hiniusan nimo sa among pagtuo diha kanimo Ginoong Dios. Ug daghang salamat Ginoong Dios sa pagdugang nimo sa usa ka tuig sa among pastor nga si Pastor Chito Olivo. Daghang salamat Lord. Ang panalangin nimo siya lawas ka lang og espiritu Ginoong Dios. Isip siya ang among amahan sa pagtuo sa among diha kanimo Ginoong Dios. Daghang salamat nga i-bless pa nimo Ginoong Dios si Pastor Chito sa iyang kinabuhi, sa iyang kanimong pamilya. Bisan man ang matag usa nga pamilya nga niya Ginoong Dios. Daghang salamat nga ang imong panalangin Ginoong Dios nga mana sa kada pamilya. Tungod kay kami nagayusa o nagatuo sa imong pulong sa Salmo numero 133. Ginoong Dios, daghang salamat nga amo ka nang maangkon Ginoong Dios. Daghang salamat sa pagpanalangin mo, inigrasya nga abundansya nga nasa mutubangan. Daghang salamat nga makatag ni og kusog paggalikon sa panglawas kay kining tanan among ginapasalamatan o ginaampuan sa makalugahom. Sa pangalan ni Ginoong Hesus. Amen.